Maayong adlaw sa tanan nga nagalantaw, nagapaminaw, tanan nga mga kaigsuonan ug labi na sa mga magtotoo diha kang Kristo. So ang church nahimutang dito sa Barangay 4 o kini nga church mo ni sa inglan og Church of God 70 under sa National Conference nga gipanguluhan sa ato ang Pastor Michael Barangot. So kini nga buluhaton namugna ni aron sa pagpalambo sa mga pulong sa kamatuoran nga gusto namo nga mapaambit usab sa uban mga katawan nga wala pa makaila sa kamatuoran. So tungod kay nagaingon sa 2 Timoteo 4:2 nga magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon ug sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pag ka mapailubon og pagpanudlo. So nga kini nga buluhaton mapalambo og malantaw sa uban ng mga katawan aron sa tuyo nga ang pulong sa Ginoo ila pod makatunan og ang kamatuoran usab ilang mabatnan. Dinhi magsugod na ta sa ato ang buluhaton sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo aron atong masayran kung unsa ang makahatag katong interest nga matunta sa mga pulong ni God sa ato ang kinabuhi. So niini nga buluhaton atong sugdan ang maong mensahe. Mayong adlaw sa tanan. Kini ang pagpakailap sa mga pulong sa Ginoo. Nalindot kay igsuon nga pamalandungon nga magapadayon ta sa buluhaton ni God nga sa una natong pagtuon mga lakang sa kaluwasan. Kuno to'y mga 5 kalaka unsay buhaton sa tao aron maluwas. Ang una, ang pagtuo. Ang ikaduha, paghinulsol. Kung karon atong pagtun-an mao ang bautismo. So ang bautismo mo ni siya ang pinaka-importante sa tao nga himuon aron nga masangkap ta diya sa pagkamatarong uban sa papangalagad sa itong buhi nga Dios. So ang bautismo sumala sa balaang kasulatan mo ni siya ang paghugas sa atong mga sala o magatawag ta sa iyang ngalan. Sumala sa mabasa sa Buhat 22 versikulo 16. Sumala siya ang kalugang bautismo nga ang bautismo mao ang paghugas sa atong sala nga ilubong ta sa lubnganan nga tubig aron mabag-ot ang binuhat. So diri atong malantaw nga usab ka maayong butang nga buhaton sa tawo nga kung siya adunay pagtuo, kung siya nakahinulsol, kinahanglan nga mudawat siya sa santos nga bautismo. So muna siya ang imbitasyon sa Diyos sa tao aron siya mabag-o o makasulod sa gingarian sa Diyos. So nangutana si Nicodemo kang Jesus nga magtutudlo unsa ang mas labing maayong buhaton. Unsa may tubag ni Jesus? Ang tubag ni Kristo kang Nicodemo nagkinahanglan nga ang tawo magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig aron makasulod siya sa gingarian. So muna siya ang pinakamaayong butang nga himuon sa tao kung siya modawat na sa santos nga bautismo. Karon igsuon, kinsa man ang naghatag og sulundan o panig-ingnan aron nga atong sundon. Sumala sa balang kasulatan sa Matthew 3 versikulo 15-17, ang Biblia nagpahayag nga si Kristo nagpabautismo kang Juan Bautista aron sa katumanan o sa kaigpitan sa tao. So si Jesus
Mao ang atong sulundan og siya nagpabautismo og nihaw asa sa tubig og gitugpa ang salampati ingon sa salampati og dunay nabati nga tingog sa kahistasan nga may ingon nga kini mao ang akong anak nga pinalangga human si Jesus nga nabautismohan. So mo na siya nga si Jesus ato nakita nga siya dakong Dios. So wala pa sa Tito 2:13 si Jesus dakong Dios, no? Bisan sa iyang pagka-Dios, nagpabautismo siya aron sa katumanan sa paghingpit sa tao. So tungod niya na si Jesus kay siya man atong sulundan, mao usab ang atong sundon kung kita adunay pagtuo. Sumala sa Marcos 16:16 o nagaingon sa 15 usab. Og siya mingon kanila, lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Og iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Igsuon. O kana siyang mando. Nga lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan. Og iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Kinahanglan nga atong iwali ang maayong balita. Kinsa man ang maayong balita nga niabot sa tong kinabuhi, mao si Jesus. Og diha nagaingon sa 16, ang motuo ug magpabautismo mamaluwas apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Igsuon, diha lang papilion ang tao. Kung motuo ka nga dunay Dios, ug imo siyang dawaton sa imong kinabuhi, magpabautismo. Nganuman aron maluwas. Apan kung kita nagpagagahi ug dili ta motuo, unsay gingon sa balaan kasulatan, pagdakupman sa silot. Isuon pilion nato karon. Unsa ang mas nindot buhaton para ang atong kinabuhi mahimutang sa kasiguruhan. So gingon diha sa Marcos 16:16, ang motuo ug magpabautismo mamaluwas apan ang dili motuo pagdakupman sa silot. Kung doon na kay pagtuo, naginulsol ka sa imong kasalanan, isuon, ikatulo, kinahanglan nga imong dawaton si Jesus ug magpabautismo. Mo kana ang labing nindot buhaton sa tao. Nining kalibutan na. Wala ta masayod sa tong kinabuhi, tungod kay atong kinabuhi natagna na nga mamatay sa makausa. Sumala sa Hebreano 9:17. Ang tao natudlo na nga mamatay sa makausa. Ug sa tapos niya na mo ang paghukom. Igsuon, dili pa ulahi ang tanan. Karon panahon pa nga si Jesus Christ ato pang masampit. Duol pa siya kanato. Mabot ang panahon nga dili na nato siya masampit. Atong hinuklugan og pamalandungan kung unsang gugma sa Dios nagtanyag para kanatong tanan. Sa buhat 2:8 nagaingon og si Pedro maingon kanila, manag hinulsol kamo og manag pabautismo ang tastak sa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala ug managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. Mao kana igsuon ang ingon ni Apostol Pablo, maghinulsol managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo kinsa ngalan? Sa ngalan ni Hesukristo. Og managdawat ita sa hatag sa Espiritu Santo. Mao na igsuon ang labing maayong buhaton. Nindot nga butang nga ato ang pamalandungan nga atong dawaton si Jesus ug magpabautismo ta. Sumala sa Roma 6:4, og ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan og ang pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. Amen? Nindot kayo igsoon, no? Ang kalig-on nagabunga sa pagkasinulayan. So kitang tanan igsoon wagi ta nga mga pagsulay, no? Apan dunay mga maayong butang nga atong maangkon luyos sa mga pagsulay. No? Sige ingon diha, og ang pagkasinulayan nagabunga sa paglaom. Ingon ana igsuon kanindot. Unya kun nabag-o na ta sa atong kinabuhi, nagpabag-o na ta.
Unsa may giingon sa 2 Corinto 5:17. Busa kung bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ania karon sila nga bag-o. Isuon, umanta mo bag-o. Umanta na batismuhan ang atong daang tao ato ng glubong diya sa lubnganan nga tubig. Ato nang gibiyaan atong kinaiya nga daan kung nagbag-o na ta sa tuwang kinabuhi. Labing nindot itong buhaton nga muduol ta kang Kristo Jesus. Wala ta masayod sa panahon, tungod kay ang panahon di nato ibawan. Ang Dios rin nasayod sa tanan. Kano sa pamata mabag-o. Kano sa pamantay suon, mudawat kang Jesus. Kinahanglan nga atong kinabuhi, atong sigurohon tungod kay atong kinabuhi isara ang atong kinabuhi. Una kita, mientras pa ato pang mabati ang mga pulong sa atong buhing Dios, padayon ta nga magkinabuhi uyon sa iyang kabuton. Nga kinahanglan ang atong kinabuhi maduol kang Jesus. Kung muduol ta kaniya o mudawat ta kaniya. Kinahanglan doon natin pagtuo o sige na katag pagtuo, maghinulsol o magpabautismo. Muna'y labing nindot buhaton sa tao aron ang atong kinabuhi masiguro. O hinaot ko nining adlaw ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong, nga ang iyang pulong mao kana sa nagahatag kanato kalig-on kadasig o nagahatag kanato og kasiguruhan sa atong kinabuhi. O hinaot ko nga kini nga mensahe makahatag usab og landag sa inyong kinabuhi, makahatag og mga maayong butang nga unsay atong buhaton aron ang atong kinabuhi makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot ko nga nini nga mensahe makuhaan yung mga pagtulon-an tungod kay si Jesus Christ nagtanyag sa taliwala sa mga maayong butang para ang atong kinabuhi dili malaglag nini kalibutan. Ug ako nagaampo nga ang Dios kanunay magapanalangin sa iyang mga pulong. Ug alang sa pagtapos, magampo ta sa Ginoo. Dios nga labing gamanan sa tanan, salamat Ginoo sa padalangin Lord nga imong gihatag kanamo. Salamat Amahan sa mensahe no sab nga among nabatnan karon nga semana. Salamat Ginoong Dios nga sa kanunay Amahan ang imong pulong Ginoo nagadagaya sa among kinabuhi. Iblis Amahan ang mga pulong labi na Amahan sa nagalantaw nagapamati niini nga sila usab Amahan malamdagan sa mga pulong sa kamatuoran aron sa tuyo Ginoong Dios nga ila usab masinati kung unsa ka silang kinabuhi. Lord, kung dunay may gibug-atan silang kinabuhi, Ginoo hikapas sila, dula sila. Kung dunay mga balatian, hikapas sila Amahan nga ang imong gahom Ginoo mudawat kanila aron sila sa Ginoo magabaton og kalig-on kadasig. Ug mudawat sila kanimo ug mga lagad sila diya kanimo aron Amahan sa tuyo nga ang ilang kinabuhi Ginoo masiguro diya sa matubangan. Salamat Ginoo sa padalangin Lord nga mong gihatag kanunay. Salamat Ginoo sa imong kayo, sa imong gugma. Salamat Amahan nga usa ka Amahan nga nagtabang kanamo ug pinaagi sa imong kamatayon dito sa krus Ginoo. Among naangkon ang kaluwasan. Ang tanan among isalig sa ngalan ni Kristo Jesus nga butong maluluwas. Amen. Salamat sa pagpaminaw. Kung ayaw kalimtig soon, subscribe, like, and share. Kung doon mo yung mga comment, ibutang lang sa comment section para kung doon mo yung mga pangutana, akong matubag sa sunod na po semana. Salamat sa iyong paglantaw, pagpaminaw nga sa among YouTube channel. God bless.